Ikan kung timba guys. Ay kasansanin na guys. Malabyo ba? Manimba mo guys. Manong timba guys. Manami guys. Malabyo ma. Hindi magpapakas ng paparima. O, taas pa pare. Hindi magpapakas ang mama papari. Manang. Diyan kanunay pangutana na. Mo, magpapakasal pa kasal mo mama. Diyan din nailain mo pa kasal. Okay ra ka? Di mas papari mo pa kasal. Papasok na siya ma. Hindi naman to pwede mo kasal kay na naman to'y kalibin. Ano ito pamigas? Tagdi lamang kung di ko ikasal. Mama? Nag-girl ka nga. Hindi ka pakasal paparima. Nag-girl si tagdi ko pakaslan papari. Tagdi lamang kung di pakaslan. Nga naman di pakaslan. Mawag gusto mong idong kasal mo. Flower girl. Hindi naman taong ka flower girl. Kaya dako naman ka. Nakuma? Mara di dyan gustong kaslin ko. Flower girl ka? Nakuma? Ka daga naman ka? Daga naman ka. Nakuma? Mara di dyan kagalaan. Mapakasal mo mama ka, flower girl ka. Mara di dyan kagalaan ng taon. Mura diya. Pa-apply naman ka kuha na may kas na nun. Gusto mo ka mag-flower girl. Di naman ka Mangita na laman tag na mo pakasal na ho. Kaysa may mo pakasal, di mas papari mo pakasal. lubak. Mangita isa. Masipin. Minsan ka nagklase ang asa? Ha? Binukot? Yan guys, has. Tayo sa kabuntagon. Guys, deday has nakasud sa kuan, baldi. Diya. Si nanay may nakakita, grabing karata. Grabing karatang nanay kay pagtanaw ni Jess baldi diya na may has. Diya. Si Aisa may naghawas ani, kay di po na kayo mahawas. Si Aisa may nagdukduk sa uwan ni. Gamay rin nun si Jia, pero yung sa tayo ko ang kunon ni kanang nay poisonous. Buhi pa si Jia, bisa gidukduk nag-uo. Ha? Naara palaging lihok. Naitanawan, Aisa, naara palaging lihok ay. Ha? Uy. Grabe pang lihok ko. Hala ko jawan dito. Paano magpusa na mag-uho? Hindi grabe pa magladi ha. Ayaw lah. Ayaw has. Hindi na kamatay na eh. Ipadayos ina niya. Ang sakas iri. Hi guys, good morning. Karon di ay adlang Lunes. Inja. Mamalaging sige magwan-uwan. Magbutang mig fertilizer sa utanon ni nanay. Ha? Kay arong mutambok. Dia, tungod sa sige uwan. Arong tambok kag kuang tiri kanang mani. Kanang mani na di na nabunuhan. Ha? Abunuhan ag kuan ag patula. Pasalamat po ko sa mong barangay kay na may libre daring abuno. Awa bitaw. Ay. Lupa dara guys ah. Da. Tagpila ka kutsara nay? Di ako lagi magbutang. Tulog ko
Tuloy naman ko. Baka na ganun. Terkulo naman lang ng kuhan sa Terkulo, beto sa kaya. daraga. Buli Saka na budra man ganun. Biya ko be. Buli budra lagi sa pa. Disud ko kutaraon. Kakumo. Ngara. Anaras gawas. Do mahilis man ni sila. Mahilis mo ni. Luwang na. Namunga na ba? Ang batong. Alam na magtanim na benta. Jawa mo ko kaguna. Pag init man tato noon nagkuhan. Ano ba yung bating batin na? Sana budungan-dungan. Ay daghan bitaw. Kuhan. Wala rin ka itong mga itis manok. Na may itis manok. Kuhan yung mukha dito ang baho aman. Nakakaon bus kuhan na madadagan. Ano ko lang, madyo man po ito. Kay hindi madaw tagjuta. Mani ka pa naman eh. Kaning bunga naman, tapos bunga. Likod sa una, mantuwa bunuhi. Ang daghang dagko pa mantukado bunga. Lain lagi karon kay gagmay nagbunga. Ang gagmay na stisi, wala siya magtanom kay ang gagmay na. Pero maraming gapog lami, nga naman gagmay. Ano kaning gagmay na? Balik na magsabod. Mo di ay. Ang gagmay na. Hugas ko guys. Guys, ang hugas ko guys. Tara nga. Medyo agwas-was. Kada si jag mahugas noon. Kuani kana na idugay kahuman pero tarong. Hindi nga juhon. Very good. Hinanglan di man imong Sabon. sabon. Mamang hugas po ito gidahan. Flat na gidang kinanaan ma. Nga na, dyan na, paway-wahi kaon, silutan. Pulutan ma. No na, nahugas ka na si mong kinanan. Na, alay baho. Pinasimhot pa. Ngut man ma. Malabi ma. Adyo po naghanag kuhan sa pang... Na, taro nga. Naiha, ganiha ni bisod sa kaibangan ma. Diha. Taro nga hugas. Naghuman ikob na daris butanganan na. Kub ma. Malabi ma. Hey guys. Ate na hugas lang ito ma. Paglinay. Namainitan nito guys. Mamainit tanin so. Karon di ay kuan misdum ang panahon. Dahil suman ni manangilin, suman nga tik-tik. Lami. Napos ay kuan, suman nga pilit. Pero mas lamig din eh.
So, mang tik-tik kay hindi sa hapdos. Wala na yung pamahaw. Dapat yung panda. Kanin mo ano yung favorite ni tatay nga pan? Manapay po. Lato dya, ma. Napaba ko na yung hugas nun. Sakto na na. Sakto ra. Nga siya yan ang mga hugas. Makuha nga, nangita pag hugas yun. Malapi, ma. Napay hugasan ng dya, ma. Napahugas na nun. Nangita din. Sama? Very good. Like, has na kasi sa inyo. Bakit tugan? Bakit labungan, ma? Ang hugas, pag panghugas, manilhig. Good. Na manilhig. Nagtusala, ma. Mama. Mga chinilas. Paano na to mga chinilas? To. Hindi manilihit, ma. Ang serbisyo. Mama? Hindi mo ng mga kalat po. Mama? Malapi, ma. Kaya nagnaman mang lampaso pa. Lampaso. Story time. Nada ko i-share ninyo guys. Na ini message na sa messenger din sa nga karanay hindi na ko na sa ganahan na ho kay kuan tungod sa religion. Okay raman na ho nga yan sab ko. O sa mga tao nga di naganahan na ho tungod sa relihiyon. Watay mahimo dana kay Malapi, ma. wala ko'y mahimo dana kay kita tagsa-tagsa man tao paningkamot para sa atong kaluwasan. Di man ko mag-agad sa uban. Laktan pa kay Surya dinay kasakit nga ila kong giansab kay tungod sa religion. Di man jud tanang tao kuan ma-please nato. Di tanang tao malipay nato na ito bang tao nga sila ganahi sa nahimong desisyon. So, okay ra kadyo. Kay kaning kuan deta kaning mo desisyon ta nga masunod ta ni Jesus Christ, mga lagad ta na daghang tawo nga di ganahan. Datag sara tong taong ganahan kay nakabantay ko kanang nay ug bitaw tawag about Pangginoo. Tagsara kadyo'y ganahan dana kay ang ubang mga tao mas ganahan sila, mas malingaw sila kanang mabuhat kag kahilayan para adtong sa una katong sa mga panahong adik pa ko sa TikTok. Daghang ning
daghan kay di man ning isa ra ning chat na more than pila to ni chat na gipangitaan ko kanang nay asa ra ko nugang TikTok kay mas ganahan sila katong mga panahon nga nagsige pa kog TikTok. Nainingan nga wala man ka mag TikTok. Yeah. Mga tao juday guys, kuan di nimo masabtan kay karon hinuon nga naningkamot ko nga mabag-o kuan guys kanang nay namuotra ko na gunahuna kay nadyo day mga tao nga di ganahan nga nang maningkamot dito tag mabag-o kay sa panahon karon guys hapit na jud ag end times kinahanglan na gud ta maghinulsol. Natingara ko guys ba kay dugay naman lagi ko mag TikTok. Malagi to hanggaingon nga imbalhin day ko sa gawas kay nasa tay dito nagpa-radio. So hangi continue hanggang topic dito sa sabay nga malagi to gipangitaan ko nay pipilad jud ka mga tao nga gi-message ko sa Messenger. Kanang natinga sila kay sa una adik mong gajud ko kanang nay TikTok. Sige ra kog sayo-sayo sa TikTok. Ang TikTok isa po na siya sa kahilayan na mabasa Romans 12 verse 1 o Romans 12 verse 2. Na mabasa nga di ta mahigugma sa kuan kanang nay kalibutan ng mga buhat. Di ta magsundog-sundog kung say mga buhat sa kalibutanan kay di din na siya makapahimuot sa Ginoo. So mao to kay nagsugod mo kog basa-basa sa Bible. Dito ko nakabasa nga mao lagi di na makapahimuot sa Ginoo ng mga buhata. Unjang uban lagi pangitaan ko kay mas malingaw day sila magtan-aw sa kanang nay ingana kahilayan kay sa kanang mag-share ko sa pulong sa Dios tagsarada nay moangay ang uban isyuhan pata sa so, mga nawara man pud na bahala sila gila kung gisyuhan dagang ko kadto na dungog mga istorya nga ingana nangalagad ko nos Ginoo nga ingana daghang mga istorya pero adto tanan haratong gipalabay sang pikas denggan kay kita lagi ija-ija tag kaluwasan wala ing makaluwas sa atong kagalingon kita ra jud mo nang kanang di ta kinahanglan maminaw ug say mga panglibak sa ilang mga pangistorya nga maot batok nato aturan pasagdan kay kuan ang Ginoo ra jud nasayod sa